Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course niining akong channel. Hinapon tabay. Kung bag-o ka pa lang nagtuon og hinapon o ka limitado imong kasayuran sa Japanese particles, unsaon pag-conjugate og mga aditibo or basic verb conjugation, ug unsaon pagporma og usa ka Japanese sentence, palihog reviewha una ang playlist sa atong basic course nga naglangkob sa lessons 1 hangtod 31 ug tan-awa ang video lesson nga imong gikinahanglan. Kung okay ra ka, pues ato nang sugdan. Hajime mashou! Kining lisuna kay bali sa miaging lesson bahin sa pagpananghid og paghatag og permiso. Kining lisuna bahin sa pagbadlong o pagdili. Di ka pwede mo buhat, di ka angay mo buhat o gidili ang pagbuhat. Ang atong gamitong pattern kay ang te form sa verb unya dungagan og wa ikemasen. Tewa ikimasen. Ang wa diri kay ang particle wa nga gisuwat sa hiragana ha. Ang pasabot sa ikimasen kay dili ka makaadto. Bali ang literal nga meaning kay kung mubuhat ka, dili ka makaadto. Busa, di ka pwede mubuhat, di ka angay mubuhat o gidili ang pagbuhat. Ang plain form sa tewa ikimasen kay tewa ikenay. Ang tewa ikimasen o tewa ikenay adunay mga variations. Diin ilisdan ang ikimasen o ikenay. Usahay makadungog kag tewa komarimas o tewa komaru sa plain style nga pasabot kay kung imong buhaton mahasol ko. Busa ayaw buhata. Makadungog pud kag tewa damedes o tewa dameda nga pasabot kay kung imong buhaton dili maayo. Busa dili pwede buhaton. Kining tanan pwede gamiton sa pagbadlong o pagdili. Kung imong nahinumduman ang napo ka basic verb conjugations, ang conjugation nga gamiton para sa pagbadlong o pagdili kay ang te form sa verb. Atong reviewon kung unsaon paghimo sa te form. Sama sa imo nang nakatunan, adunay tuto kadagkong kategorya sa Japanese verbs. Ang category 1 o root dropping verbs, ang category 2 o last hiragana changing verbs, ug ang category 3 verbs o irregular verbs. Para sa detalyado nga pag-eksplikar unsaon paghimo sa mga basic verb conjugations, palihog og review sa leksyon 26 hasta 30 sa atong Cebuano playlist. Ato pong gamiton ang mga verbs nga gitudlo niining mga lisuna sa atong mga ehemplo dire. Paghimo sa te form sa mga root dropping verbs, taktakon ta ang ru ug kabitan ta og te. Pangalitan ang taberu nga pasabot mo kaon. Taktakon ta ang ru unya kabitan og te. Pagporma og tabete nga mao ang atong te form. Para sa mga last hiragana changing verbs, ang katapusang hiragana sa dictionary form sa verb dili taktakon kundi atong ilisdan. Kini ang siyam ka klase nga endings. Kugusu, bumunu, rutsu, u. Paghimo sa te form, ang ku mahimong ite, ang gu mahimong ide, ang su ngadto sa shite, ang bu mu ug nu mahimong nde, ug ang ru tsu ug u mahimong utte. Pag-conjugate og category 2 verb, atong timan-an ang katapusang hiragana ug maunsa kini inighimo nimo sa te form. Ug kini ang 5 sa pinaka-common nga irregular verbs, ug kini ang ilang mga te form. Ang suru mahimong shite, ang kuru mahimong kite, ang iku ngadto sa itte, ang aru mahimong atte, ug ang te form sa da kay de. Ang de atong gamiton inigbadlong o inigdili sa mga nouns ug na adjectives. Karon tan-aw nato ang atong mga ehemplo. Atong gamiton ang kadaghanan sa mga sentences nga atong giehemplo sa miaging lesson ug balihon ta aron mahimong pagbadlong ug pagdili. Pirmirong ehemplo, di ka pwede mukaon og sushi. Ang mukaon kay taberu nga usa ka category 1 verb. Ug sa hinapon, sushi wo tabete wa ikemasen. Sushi wo tabete wa ikemasen. Ang sushi mokuha sa direct object particle wo. Kung kinahanglan nimong rebyuhon unsaon pagporma og mga sentences sa hinapon ug unsaon paggamit sa mga Japanese particles, palihog tan-awa og balik ang leksyon 22 hangtod 24 sa atong Cebuano playlist. Di ka pwede mo tan-aw og TV. Ang mutanaw kay miru
nga root dropping category 1 verb pod. Sa hinapon gamit ang plain style, terebiyo mitewa ikenai. Terebiyo mitewa ikenai. Karon mo gamit tag mga category 2 verbs sa atong ehemplo. Dili ka pwede maminaw og music. Ang maminaw kay kiku ug ang music kay ongaku. Sa hinapon gamit ang formal style, ongaku o kiite wa ikemasen. Ongaku o kiite wa ikemasen. Di ka pwede mosulti. Ang mosulti kay hanasu ug sa hinapon, hanashite wa ikemasen. Hanashite wa ikemasen. Di ka pwede mo inom og tubig. Ang moinom kay nomu ug ang tubig kay mizu. Ug sa hinapon, mizu o nonde wa ikemasen. Mizu o nonde wa ikemasen. Di ka pwede mo uli karon. Ang mouli kay kairu ug ang karon kay ima. Sa hinapon, ima kaite wa ikemasen. Ima kaite wa ikemasen. Di ka pwede mo gamit sa telepono. Ang mogamit kay tsukao ug ang telepono kay dengwa. Sa hinapon, dengwa o tsukatte wa ikemasen. Dengwa o tsukatte wa ikemasen. Karon mogamit tag mga category 3 irregular verbs sa atong mga ehemplo. Di ka pwede mo ari sa party. Ang moari kay kuru. Sa hinapon, party ni kite wa ikemasen. Party ni kite wa ikemasen. Di ka pwede moadto sa Tokyo. Ang moadto kay iku. Sa hinapon, Tokyo ni itte wa ikemasen. Tokyo ni itte wa ikemasen. Di ka pwede manglaba karong gabi. Ang manglaba kay sentak suru ug karong gabi kay konya. Sa hinapon, konya wa sentaku shite wa ikemasen. Konya wa sentaku shite wa ikemasen. Ang wa para sa konya kay okay ra kung wa. Apan atong gibutang diri kay ang mga Hapon naanad nga makadungog og wa kung ang sentence usa ka negatibo sama sa pagbadlong ug pagdili. Karon aduna ta ehemplo nga nagamit og na adjective. Hinumdumi nga ang mga na adjectives mga nouns ni sila grammatically. Busa ang verb nga atong gamiton kay ang da. Ang te form sa da kay de. Ang atong sentence, di pwede ang simple. Ang simple kay kanta na nga usa ka na adjective. Busa ang tibok sentence sa hinapon kay kantan dewa ikemasen. Kantan dewa ikemasen. Pasabot, dili pwede ang simple. Sunod tang ehemplo nagamit og i-adjective. Para sa mga i-adjectives, kinahanglan ta mo gamit sa ilang te form. Ang sentence, di pwede nga mahal. Ang mahal kay takay, nga usa ka i-adjective. Ug ang iyang te form kay takakute. Sa hinapon, ang tibok sentence, takakute wa ikemasen. Takakute wa ikemasen. Dili pwede ang mahal. Karon atong praktison, mananghid ko nimo unya imo kong balibaran. Pirmirong sentence, pwede ko ba abrihan ang bintana? Mado, akete mo i desu ka? Mado, akete mo i desu ka? Dili pwede nimo abrihan ang bintana. Iye, mado, akete wa ikemasen. Iye, mado, akete wa ikemasen. Pwede po nato gamitan og direct object particle wo ang bintana. Ug mahimo kining iye, mado wo, akete wa ikemasen. Pwede ba mo trabaho si Mary paghuman sa eskwela? Miyari-san wa gakkou no ato de hataraite mo ii desu ka? Miyari-san wa gakkou no ato de hataraite mo ii desu ka? Di pwede si Mary mo trabaho paghuman sa eskwela. Iye, Miyari-san wa gakkou no ato de hataraite wa ikemasen. Iye, Miyari-san wa gakkou no ato de hataraite wa ikemasen. Pwede ko bang papason ang blackboard? Kokuban no keshite mo ii desu ka? Kokuban no keshite mo ii desu ka? Di nimo pwede papason. Iye, keshite wa ikemasen. Iye, keshite wa ikemasen. Pwede ba basahon ang mga libro ug magasin dire?
Koko no hon to zashi o yondemo ii desu ka? Koko no hon to zashi o yondemo ii desu ka? Dili, di pwede basahon ang mga libro o magasin dire. Karon palihog gamita ang dame imbis sa ikemasen sa pagbalibad. Iye, koko no hon to zashi o yonde wa dame desu. Iye, koko no hon to zashi o yonde wa dame desu. Pwede ba kumuhuwat dire? Koko de matte mo ii desu ka? Koko de matte mo ii desu ka? Dili, di ka pwede muhuwat dire. Palihog, dame gihapon ang gamita. Sa hinapon, iye, koko de matte wa dame desu. Iye, koko de matte wa dame desu. Pwede ba kumuadto sa banyo? Toire ni itte mo ii desu ka? Toire ni itte mo ii desu ka? Dili, di ka pwede moadto sa banyo. Dame gihapon ang gamita palihog. Ug sa hinapon, iye, toire ni itte wa dame desu. Iye, toire ni itte wa dame desu. Pwede ba kumukanta og usa pa ka kanta? Mo ikkyoku o utatte mo ii desu ka? Mo ikkyoku o utatte mo ii desu ka? Dili, di ka pwede mo kanta og usa pa ka kanta. Karon atong gamiton ang komaru sa formal style sa atong pagbalibad. Iye, mo ikkyoku o utatte wa komarimasu. Iye, mo ikkyoku o utatte wa komarimasu. Pwede ba ko manglimpyo sa kwarto? Heya o souji shite mo ii desu ka? Heya o souji shite mo ii desu ka? Dili, di nimo pwede limpyuhan ang kwarto. Komaru gihapon ang atong gamiton sa tubag, pero plain style palihog. Og ang tubag sa hinapon, iye, heya o souji shite wa komaru. Iye, heya o souji shite wa komaru. Karon mogamit ta og i-adjective. Pwede ba bisag gamay? Ang gamay kay chisay ug ang iyang te form kay chisakte. Chisakte mo ii desu ka? Chisakte mo ii desu ka? Dili pwede ang gamay. Karon atong gamiton ang ikenay sa pagdili. Ug sa hinapon ang tubag. Iye, chisakte wa ikenay. Iye, chisakte wa ikenay. Karon mogamit ta og na adjective. Pwede ba bisag hasol? Ang hasol kay fuben na usa ka na adjective. Ug sa hinapon, fuben de mo ii desu ka? Fuben de mo ii desu ka? Dili, why nada ang hasol. Karon palihog gamita ang dame sa imong pagdili. Ug sa hinapon ang tubag. Iye, fuben de wa dame desu. Iye, fuben de wa dame desu. Atong sumahon ato nakatunan niining lisona, imong naestudyuhan unsa ang pagbalibad ug pagdili gamit ang pattern tewa ikemasen o tewa ikenay. Diin gamiton ta ang te form sa verb. Pasabot niini kay di ka tugutan mo buhat, di ka pwede mo buhat, ug angay nga di ka mubuhat. Adunay ubang variation niini na naglangkob sa tewa komarimas o tewa komaru sa plain form. Nga pasabot kung imong buhaton, mahasol ko. Ug aduna pod ang version nga tewa dame desu o tewa dameda. Nga pasabot kung imong buhaton, dili maayo. Kini ang tulo ka paagi sa pagbalibad ug pagdili. Ang pagbalibad o pagdili kay magamit pod sa mga nouns ug na adjectives. Ug sa kining higayuna, ang atong gamiton kay ang te form sa verb da nga mao ang de ug ang pattern mahimong dewa ikemasen o dewa ikenay sa plain form. Pwede po ni magamit sa mga i-adjectives ug ang pattern mo gamit sa te form sa i-adjective. Busa mahimo kining kutewa ikemasen o kutewa ikenay. Ug diri na human ang atong leksyon sa pagbalibad ug pagdili. Hinaot nga nalingaw ka og daghan kag nakatunan. Kita na pud ta sa sunod nga leksyon. Ganbat
kudasai. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon. Kung nagsakay kas jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra ka sakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw og tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 8,000 essential Japanese words nga akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.